kapistahan sa dedication of the Lateran Basilica. So, ang Lateran Basilica was honored as the episcopal seat of the Pope as Bishop of Rome. It is the mother and head of all churches of Rome and the world. Omnium ecclesiarum orbis et orbis mater et caput. Sa atong ebanghelyo karon, gipakita kita ni Jesus og usa ka dramatic ug symbolic nga higayon sa iyang kinabuhi. Mao kini ang paglimpyo sa templo. Ang paglimpyo, the cleansing of the temple. Nisulod ang atong Ginoong Jesucristo sa lugar nga gapalibot sa templo. So kung maadto ka sa templo, naay area dito, space, temple area. Dito dunay mga namaligya og mga baka. Dunay namaligya og mga bisag unsa nga mga mananap, pang-offer sa mga tao. Ilang ibaligya kini para i-offer dito sa altar. So mo tong ilahang pamaagi dito. Pero dili kini mao ang tinuod gyud unta nga practice nga himuon nga merkado ang palibot sa templo. Di kini mao ang tinuod nga practice sa ilaha. Nahitabo lang nga unsa kay gibuhat nila ato nga gitugtan sila ug nahimo na nga routine sa ilahang mga days sa ilahang pagsimba nga ingato ang plastada pirmi sa gawa sa templo. Doon ay mga gabaligya, doon ay tigbaylo o mga kwarta na yun, mga tao mo palit dito, di musulod sa templo, mo offer sa ilang halad dito sa altar. O kini, dili ganahan si Jesus. Wala siya ganahi. Muna nga, galagot ang atong Ginoo. Galagot siya. Iyang gipang tumba ang mga lamisa, gipang buhian niya ang mga hayop, gipang labay ang mga sinsilyo, o gikasab-an ang mga tao, ang mga negosyante nga naa didto. Nga dili imuon nga merkado ang balay sa akong amahan, ingon siya. Ang pangutana dili lamang unsay gilimpyo ni Kristo. Ang tinuod nga pangutana nganuman nga gipapahawa ni Kristo katong mga tawhana. Unsa mo gay tinuod nga rason, unsay lalom nga rason ngano nga gipapahawa ni Kristo katong mga tawhana. Tulo ka butang nga pwede natong pamalandungan. Una, giatubang sa atong Ginoo ang dili tinuod nga pagdayeg sa Dios. Ang dili tinuod nga pagdayeg sa Dios. Muna yang giatubang. Ang templo lugar sa pagampo ug pagdayeg sa atong Ginoo. Apan nahimo na kini nga lugar alang sa negosyo. Gihimo lang nga negosyo ang templo alang sa mga offers sa mga tao. Dili kasaho ang atong Ginoo sa iyang nakita. Moto nga iyang nabuhat to. Nga gipangtumba niya, gipangbuhian ang mga mananap. Apan kung atong sabton pag-ayo ang atong Ginoo, wala lamang galimpyo sa templo. Apan kung atong yung pamalandungan pag-ayo, galimpyo siya sa kasing-kasing sa mga tao nga anaa sa templo. Labi na katong mga tao nga dili sincero sa ilahang pagsabot. Kung unsa man gid ang tinuod nga pag-ampo o pagdayeg ngadto sa Ginoo. Kanahimo naman nila nga routine nga mamaligya na lang sila dito, may himo lang panginabuhi. Na yun, mga tao pod na anad na pod, wala sila gibuhat. Ang pangutana, ang ato bang pagsimba sa Ginoo sama na atong mga tawhana, nahimo na lang routine. Kana, nahimo na lang ba nga, ay mo man routine nato kada Sunday, mo man naandan, mo pod na atong buhaton. Ang atong Ginoong Hesus gusto nga mawala na sa atong kasing-kasing ang mga sayop nga mga pagsabot, mga butang nga sayop in terms sa pagsimba sa atong Ginoo.
nga hinaot nga dili nato naon nga routine lang kundi mo ni ato ang pagpasalamat sa Ginoo sa matag semana. Ikaduha, ang tinuod nga templo mao si Kristo mismo. Ingon siya nga gub-a kining maong templo ug tukulon ko kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw. Nasayod ta nga iyang pasabot ani mao ang iyang lawas na namatay dayon after katulo ka adlaw nabanhaw. Ang tinuod nga puy-anan di ay sa atong Ginoo dili mao ang semento nga templo, dili mao ang semento nga structure nga building, kundi ang tinuod nga puy-anan sa atong Ginoo mao si Jesus, si Hesus Kristo. Ug sayod kita nga kita putanan pinaagi sa atong pagkabinunyagan, pinaagi sa bunyag, nahimo na pod kita nga templo sa Espiritu Santo. Templo ta sa Espiritu Santo. Ang Ginoo wala nagpuyo sa structures nga ginama sa tao, kundi naa siya permente sa kasing-kasing mismo sa tao. So ang paglimpyo ni Jesus sa templo, paglimpyo na sa templo dito, dili man to ang structure ang iyang gilimpyo, kundi ang templo usab na mao ang tao. Ang templo sa Espiritu Santo nga mao ang tao. Kay mga templo man ta sa atong Ginoo. Atong hinumduman nga ang paglimpyo magapadayon gihapon. Magapadayon ta nga sa paglimpyo sa atong kaugalingon. Muna nga kay templo man ta sa Espiritu Santo, templo man ta sa atong Ginoo, atong respetuhon ang kabalaan sa ato nga lawas. Dili nato abusaran. Di ta mag-adik-adik, di nato pasakitan, atong respetuhan ang matag usa o nga atong kaugalingon. Ikatulo, ongoing conversion. Padayon nga pagbag-o sa kaugalingon alang sa Ginoo. Ang atong Ginoo wala naglimpyo sa templo pinaagi sa pulong lamang. Wala siya naglimpyo pinaagi sa pulong lamang. Nilihok ang atong Ginoo. Aduna siya gibuhat nga decisive kayo nga action. Gipangbuhian ang mga mananap, gipang tumbling ang mga tables o gipang kasab-an ang mga tao nga na dito. Kinahanglan pud ta sa atong kagalingon nga og ingon ani nga decisive nga action kung naatay gusto nga bag-uhon sa atong kagalingon o labi na sa atong society, sa atong palibot, sa ato ang nasod. Kung kutob ta sa istorya, usahay madalag istorya pero kasagaran walay mahitabo sa istorya lamang. Wala ta kahibalo. For example, kung unsay buhaton nato aning flood control projects nato. Wala ta kahibalo unsay buhaton nato aning corruption sa Pilipinas. Dagan kay itong mga pangstorya. Ang simbahan dagan kay pangstorya. Kita pod dagan kitang mga comments sa Facebook, sa kunsa pa nga platforms sa social media, dagan kitang mga criticisms batok niini. Pero wala gyapon na itabo. Ang pangutana, unsa kay maayong buhaton? Unsa kay maayong buhaton nato isip mga citizens? Kay kita na may nag-suffer pag-ayo. Kita na nag-antos pag-ayo niini. Atong mga kaigsunan sa Cebu, biktima niini. Dagan ang mga naangol sa Cebu tungod niining corruption, tungod niining may klaro nga flood control projects. Muna atong pamalandungan sa may atong buhaton. Unsa kay maayong buhaton? Sa katapusan, ang paglimpyo sa templo dili usa ka istorya sa kalagot. Kaning kalagot ni Jesus dili man siya dautan. Kay iyahang kalagot para man sa pagkamaayo, para man sa kaayuhan sa tanan. Wa man siya naglagot tungod para madawon ang usa ka tawo, kundi aron matudloan ang mga tawo og maayo nga pagtulun-an. Usa ni kastorya sa pagigugma
Ang gugma nga dili musugot nga maghari ang sala. Ang gugma nga dili musugot nga mediocre ang tao. Ang gugma nga dili musugot nga maghari ang kadautan. Ang gugma nga kanunay moingon kanato, balay kini sa akong amahan, ayaw hugaw-hugawi. Ang pangutana, unsa may angay natong limpyuhan sa atong kaugalingon, kay balay man ta sa Dios, templo man ta sa Dios. Unsa man ang maayong buhaton aron may tabo kini alang kanato. Atong pangayon ang grasya nga sama sa paglimpyo ni Kristo sa templo, ihapod unta limpyuhan ang atong mga kaugalingon, ang templo sa Espiritu Santo. Ang paglimpyo dili pagguba. Ang paglimpyo sa atong Ginoo pag-restore, pagbalik sa atong dignidad isip mga anak sa Ginoo, aron mahimo kitang matuod nga templo sa atong Ginoo. Amen.